Yo, what's up? Mga langga, may buntag. Saan pa glow up? Na-glow up na. Hoy. Gago ka talaga ngayon. Hindi ka na-post lagi. Ay, Promise di ko na-post. Glow up naman ni guys. Nga, mana siya glow up ka ng sipon. Sipon. ay buwang ay si Gandoy. Maantang di COVID. May COVID, uy. May COVID sa bukid. Ay, bobo. Ay, sige, Gandoy. Ayaw, yaw. Wala, uy. Ay, sige, nanay. Ay, ba? Pati kitang naon. At least, wala mo glow up ang naon. Glow up ang batasan. Seryoso pa kayo? Seryoso pa kayo? Sigduwa? Murag siya, seryoso siya. Agay. Agoy. Dahil na pili na, kapila nanduan mo dahil. Kedua. Sige, kapili di. Bubuan. Ako yung duwabi. Ikaw makawan dahil? Ha? Ikaw makawan? Naman. Udto naman, dosi naman. Light ha. Dosi boy? Goodbye. Kaya huwag tangad. Ha? Kay magutan mi. Masinday mo ni tambal para mo glow up ta. Alas-las na sa manang. Ang tangad. Ako lang gamot to na. Wala may kutsilyo. Ay, di ako lang hinayon. Bye. Bye. Uy. Namas tangad ah. Sunod na pod. Bye. Ay ko be. Be. Isog mo be, isog mo. Isog mo. Be. Di ko pagi. Be. Kita na, oy. Oh. Isog sa ba? Isipan niyo. Re. Okay. Di ko pagi. Be. Lah, ano ka lagi? Utan to? Tangad ba? Ha? Sagol sa utan? Model sa mga lagi. Pinag pumunta na ba? Ang saan mo pag-glow up? Ha? Kau nagtangad. Luto tadi. Luto ay? Kog mga mau gyapon kog sagol. Ingko, ningon ko kang ninyo. Ah. Alas maganda sa sa motor ninyo, ikaw mobalik pag ikato ninyo, duli ka sa inyong bay. Ulion ka ni Kuya Kinit. Di may magbuhig bata nga. Madlungonoy. Sumusudan mo da. Sardinas. Wow, yaw imported lagi na. Kan na kay nildilat ta. So manok ba kami? Maghiwa tag manok? Yo manok ko sa. Okay. Ay, mahugog manok dito ay. Nga ba to? Imo nga natin anom? Labi suka mo nga sili dito no? Indol gripo ba? Ha? Kradlo gini kuan. Dam gyapon bunga. Dool mo sa tubig dito ay. Oh. Ha? Batong na batong. Ito may bunga diri ko do. Di ka paabot sa mungutan day ma? May Sa mo, malakaw mo? Ah. Ingon si Taylor siya ting. Ito tay, lata-latao lang tay kay dugay maluto ang kuan. Paklay nga tao ko, dugay kong luto paklay nga tao. Loya. Ani, sudan permi sudan way bayad. Way bayad din no? Sudan na permi kuan. Utan nga wala bayad ang utan ri. Libre ra na. Naras kilid-kilid. Tah, muta na chip. Chip. Mut mo kina.
Saan na pag-glow up lay? Mo na kan tubag ding. Rel. Mo na tubag. Saan pag-glow up? Kagagutan kay namin isa kuan. Kaning sa kanang tayo ding. Kanang glow foods ba no? Na di ba ang kaning unsa ni ang kaning kuan Malisa. Malisa. Ang kanang kuan ba kanang utan na sa grow foods na no? Glow. Glue or glue? Saan natin? Basta mao na siya. Mao na siya. Grow foods. Ug din siya Kundi glow foods. glow foods no? Oh, glow foods. Oh, mao na siya answer. Ang utan kay mo na mga glow up. Right ta sila yoy. Right ta sila yoy. Mo na matubag le no. Usa pag glow up kang utan. Kang utan kay na siya sa glow foods no. Oh, baik ya. Mayo ay tara answer dai. Ha? Glow. Glow manggon. Glow di ay. Glow lay. Utan. Ang utan. Yabag glow. No, tara. Luto na mo ang panood to mga langgano. So, mo to. Ang advice mo sa inyo ha. Kung ganahan mo mo glow up, kaon mo glow pods. Pero ay magtuos ko ay. Pinanganak akong sinungaling. So, mawala siya karong adlaw, mga ano may kamera ni. So, naot ko nga tanawin niyo akong video. Huwag kayo mo kalimot pag-like, share, and subscribe sa akong YouTube channel. So, that's all for today. Kaon magutan para mag-glow up mo. Bye!